Mga igsuon, kahinumdum mo sa teleserye sa una, May Bukas Pa. Unsay tawag ni Santino kang Kristo. Bro, abi ninyo daghan biya dayong komentaryo. Ngano daw gisayon-sayon ra og tawag bro ang Ginoo. Well, mga igsuon, una sa tanan, dapat na amang gyud ang respeto. Dili na dapat mawala. Maunang gatawag taniya og Lord, Dios. Pero sa radikal nga pagtan-aw, wala ray problema. Naagani ko'y mga kaila, ang ilang tawag kang Kristo, Kuya J, na apoy buddy. Because in my reflection, on the side of God, He is not after kung unsay atong itawag niya. Ang iyang giapas kung unsa ta kasuod niya. Di ba? Nganong gatawag man sila og kuya or buddy kang Kristo? Kay sa ilang pagsigi og ampo, sige silag simba, sige silag paminaw sa Word of God, milalom ang ilang pag-ila kang Kristo, and so the way they talk to Jesus is like a brother, a best friend to me. So what's wrong with that? Di ba? Kaysa muduol ta kang Kristo kung naa lang tay pangayoon. So kung ingon ana ang kaso, ang Ginoo mura lang og vending machine. Muhulog tag 20, mugawas ang kape or juice. Dayon kung wala ta manginahanglan og kape or juice, di pud ta moduol sa maong machine, aya ra ta moduol og kaimnunon tag kape. So siguro mga igsuon ang atong pamalandungan, kung asa ta aning duha. Kita batong Jesus is a friend to me. Jesus is a brother to me. Kay suod me, nakaila ko niya. Or katulang Jesus is a vending machine to me. Kay aya ra ko muduol og naa ko'y tuyo. Kung wala, di pud ko magampo, di pud ko magparamdam. May pagka na atong pilian. Then from that, let's do something. Unsay makaayo. Okay? Kinsa si Kristo nimo?